Usa ka senior citizen ang namatay sa Zamboanga City human wala kinigidawat sa pipila ka pribadong ospital kay puno na sa COVID-19 patients. Samtang pipila ka mga nurse sa syudad nagresign na tungod kuno sa kakapoy. Ani report. Gikumpirma ni Barangay Chairman Casmir Candido sa Barangay Talon-Talon sa Zamboanga City nga usa ka 80 anyos nga babay ang namatay human gibalibaran sa pipila ka ospital sa syudad tungod kay puno-puno na sa COVID-19 patients. Naglisod kuno ginhawa ang lola ug nangayo na og tabang sa barangay. Busa gilayon nila kining gidala sa ospital. Sa dinala sa Sampen. So parang may advisory ang Sampen na hindi mo na sila tatanggap. From May 3 to 7. Tapos pagkatapos doon, dinala sa West Metro. Hindi din tinanggap. Ewan ko lang sa West Metro kung ano yung advisory nila ngayon. Tapos dinala sa Ciudad Medical. Yung Ciudad Medical Hospital tinanggap nila yung pasyente. Gipailaw ang pasyente sa swab test sa Ciudad Medical de Zamboanga ug nasayrang positibo kini sa COVID-19. Ginaulat pa ang statement sa West Metro Medical Center kalabot sa insidente. Apan una nang gipahibalo sa mga Private Hospital Association sa Zamboanga City nga fully occupied na ang ilang mga ospital. Busa kung mamahimo, dili na sila mudawat og mga pasyente. Susama sabang sitwasyon sa Zamboanga City Medical Center nga mao'y COVID-19 referral hospital sa Region 9. Samtang gibutyag sa Zamboanga City Health Office nga ubay-ubay na sa ilang mga nurse ug sa Zamboanga City Medical Center ug ubang pribadong ospital ang nagresign ug nagsakit na tungod sa kakapoy. Ang sakto nga 1:12 patient-nurse ratio. Karon, 1:18 patient ratio na. Busa na nga na sila og tabang sa DOH Region 9 ilabi pa nga ana-ana sa critical risk ang Zamboanga City. Hangi usab sa mga doktor ug sa LGU nga ibalik sa MECQ o ECQ ang syudad aron dili mahugno ang healthcare system sa syudad. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.